Another day and another road trip na sa Tagre sa Cagayan de Oro City. This time from Barangay Balulang to Barangay Makasandi. And ubani ko ninyo sa atong pagsuri-suri karon. Tara, let's go! So static na sa atong camera guys, kay ako ra isa nag road trip karon. Solo mission na sad ni. Natara pa dayon ta. Nata sa Makanhan. Makanhan Carmen. Tunahan Balulang. Kamulog constructor guys, bigil kayo. Oops, pabugan nila ang dalan. Slowly lang ta.
Balulang to makasandig nga bridge. Balik rata diam niya. Dire sa ta. Dayon sa ta trip nahan. Ato ra nang balikan. Welcome to Barangay Balula. Don't know asa ni nga area guys. Let me check. Balik na ta sa tong giagian guys. Adto ta sa Makasandig na ta. Agi ta dadto sa Balulang Makasandig Bridge. Guys, right turn ta, right turn. Alright, nata sa Balulang Makasandig Bridge.
pwede yapon ni straight. Pero right turn lang ko. That's it guys. I hope you enjoy this video. If you do, please like and subscribe to our channel. Peace. Bye bye. See you in the next video.